May pagula og pahayag ang Police Regional Office 11 kalabot sa mikatag nga impormasyon nga dunay operasyon ang kapulisan sa balay ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte sa Davao City. Ang detalye sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, migula matud pa sa pagpanubay sa Piero 11 nga walay ka matuuran ang maong migula nga impormasyon ug sa karon ilan ang ginaimbestigahan kung kinsa man matud pa ang source sa maong sayop matud pa nga impormasyon sanglit nakatakda silang upasang at ug tukmang kaso. Nakausap na namin ang ating SCIDG and Special Action Force and wala po silang impending operation sa bahay po ni FPRD sa Donna Luisa. Kaya immediately na-determine namin na ito ay isang false information. Kini ang pagpaklaro sa Piero 11 sa mikatag nga impormasyon ni adtong Miyerkules sa gabii labot sa giingong pagsilbi og search warrant sa mga property sa pamilyang Duterte labi na sa balay ni kaning Pangulong Rodrigo Duterte sa Davao City. Dugang ni Police Brigadier General Rosete, wala matud pa sila nadawat nga search warrant gikan sa korte. Wala sa matud pa'y deployment ang CIDG ug SAF nga gikan Luzon ngadto sa Piero 11. Ginalantaw sab sa kapulisan nga basin lakip kini sa taktika aron makamugna og alarma og kahadlok sa katawhan. Labi pa nga nagkaduol ang adlaw sa eleksyon. Dili matud pa i-tolerate sa Piero 11 ang pagpakatag sa maong sayop nga impormasyon. Busa, naglusad na og lawom nga investigasyon ang Piero 11 sa pakig-alayon sa Regional Anti-Cybercrime Unit 11 aron masuta ang source sa maong sayop nga impormasyon. Alam naman po natin na ang pagpapakalat ng maling impormasyon ay online ay maaaring maging liable sa ating batas at ito po ay isang serious offense sa ating Philippine law. Nakatakda matud pa nga mopasang at og kaso ang Piero 11 sa naunang duha ka insidente nga pagpakatag og sayop nga impormasyon sa milabay nga mga bulan sama sa Wear Something Red ato sa rally sa Davao del Norte o giingong reassignment sa mga pulis sa Davao ngadto sa BARM. Hindi po natin pababayaan ang ating mga kapulisan and we will always remain in truth at yung integrity and professionalism ng ating mga personnel on the ground. Sara, dugang sa liderato sa Piero 11 nga nakatutok ilang mga personahe karon sa pagsiguro nga may mong hapsay ug malinawon ang umaabot nga eleksyon. Sara. Okay, daghang salamat Argil Relator.